German fiancé ni Jennifer Laude dili makagawas sa Pilipinas human gilakip sa watchlist sa Bureau of Immigration. Si Maris Puyo sa report. German fiancé ni Jennifer Laude dili makabalik sa Germany human gilakip sa Bureau of Immigration watchlist. Si Mark Susselbeck gitakda untang mubalik na sa Germany kagahapon sa hapon dihang wala ipasakay sa mga immigration officers sa Ninoy Aquino International Airport. Si Susselbeck dali isab gitabang sa mga medics dihang nakuyapan sulod sa airport. Kahinumdumang gitumbok ang langyaw isip usa ka undesirable alien dihang ni trespass sa Camp Aguinaldo diin gidetain si US Marine Private First Class Joseph Pemberton, ang primary suspect sa pagpatay sa fiancé niining si Jennifer. Apan human sa insidente, ang German national nangayog pasaylo sa mga opisyales ug nagkanayon nga emosyonal ra siya niadtong tungura. Maris Puyo, Sun.Star Pilipinas.